Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may bisita sa lungsod sa Dumanhog, Cebu kaganihang buntag aron sa pagtambong sa rally sa usa ka provincial political party. Si Femery Dumabok sa detalye. Sayo pa lang sa buntag, daghan na sa mga residente sa Dumanhog ug silingang lungsod ang miadto sa sports complex. Pasado las 11 ganihang buntag niabot si Presidente Bongbong Marcos. Sa iyang mensahe gawa sa iyang pagpangampanya sa napo ka mga senatorial candidate sa partidong alyansa. Gidaig sa presidente ang Cebu Province ug ang nagdumala niini nga matud pa andam kaayo og moy hinungdan nga moy unang nakapatuman sa pagbaligya sa tag 20 pesos kada kilo nga bugas. Dugang sa presidente nga tungod sa kamaayo sa pangagamhanan sa Sugbo ug andam sa nagkadiyang programa ug proyekto, iyang gisaad ang dugang pang proyekto sa Cebu Province ingon man sa Dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu. Kaya po, hindi kami nag-aalangan na pupunta kami Central Visayas na mag-propose ng malalaking proyekto. Kasi ang malalaking proyekto, ang daming kailangan gawin, ang daming kailangan kausapin. Yun, kaya naman dito sa inyo, nakakatiyak kami kung anong pangangailangan ng national government sa local government na itutupad lagi ng local government of the province of Cebu at ang ating mga bayan ng Cebu. Sa napo ka senatorial candidate sa alyansa, usa lang sa mga kandidato ang nitambong ug ana ang asawa sa usa ka magpapili pagka senador. Kapin sa 500 ka mga pulis ang gipakatap sa venue sa rally aron masiguro ang seguridad sa lugar. Matod sa hepe sa Dumanhog Municipal Police Station nga anaa sa kapin 5,000 ka mga tawo ang nitambong sa maong rally. Ang atoang preparation is even a short lang, no? Naalanta sa mga 2 days preparation, pero ang ato ang kahapsay o kalinaw, especially karon, is generally peaceful yun. Uba ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.